Kini ang Atraka Balita 943. Sa panagpadayon karon nga problema o tungod sa kakulangan sa tubig ning syudad sa Tanhay. Gani ubang mga barangay ang nagproblema gyapon karon gani puso o bomba lang kini ang mga los o tubig para sa ilang adlaw nga panginanghanglanon. Si Tanay City Councilor Lito Manso gipamaligan kini sa mga katawan sa barangay Pulo o polyethylene hose para sa serbisyo sa tubig sa barangay Pulo. Hinumduman nga si Congressman Sagar Barria o Congressman Manuel Chiquiting Sagar Barria mi padapat kinig proyekto para serbisyo sa tubig sa barangay Pulo nga dulan 5 milyones aron maserbisyohan ang panubig sa maong barangay. Matod pa usab ni Konsyal Manso nga aduna sa pipila ka mga residentang miduol kaniya og mihangyo og polyethylene hose og maong sila nga Konsyal Felix Mera o Konsyal Ninin Bosmion ang nangita usab kini sila paagi aron makatabang sa mga tawo kinsa miduol kaniya. Dungang paniya baguhay lang mihatag kini sila og polyethylene hose dito sa taga barangay Pulo sa usas mga residente. Ani ang pamayag ni Tanay City Councilor Lito Manso. Actually, dunag yun. Niari na ko diri. Nangayo na ko kato si Joy Reyes. Nangayo na ko 100 meters nga polyethylene hose. Kay nanaman sila tubig dia. So, akong natagaan po. Natagaan po na ako po. Doon na po gayto akong gisaran. Mga next week, ako po itong taga-hose po. Ako po itong tagaan. Okay. Sa hose, sa pulo dia po na. Sa ato lang mga katawan nga nagkinanglan ningon ani. Dili man jud tsakto man ang panultiyon nga dili man sa tanang panahon na ata. Pero paningkamutan gyud namo nga makahatag gyud bisag gamay ang kantidad basta naa nga mapaangay namo nila. So kuan lang kayo sa ako lang yung sa akong pagkatao murag sayon man jud ko kayo kay wa jud taong nabalibaran nako nga niari diri. Pero maningkamot lang jud ko. Kini ang Atraka Balita 943. Si Tanhay City Councilor Lito Manso. Eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.